Kining pangutana sa mga Pariseyo o sa mga magtutudlo sa balaod, kuan ni siya, gitawag ni siya og legal nga pangutana, legal issue niya. Hibaw biyata ng legal o ato ng supakon, mapriso ba yata, no? Ansa man, dita mapriso o mapriso? Priso, multa pagyod na. Pero ang tubag ni Hesus, nihisgot siyag balaod nga gikinahanglan sa legal o sa moral nga balaod. Kay kaning moral nga balaod, dili man ni siya makapapriso, makapaimpierno. Ang kaning legal, makapapriso, pero not necessarily makapaimpierno na. Pero kaning moral, dili gid ni makapapriso, pero makapaimpierno. Amo na nihisgot si Hesus nga applicable sa moral o sa legal ang balaod sa paghigugma. Mao gyud kuno ni ang kinadak ang balaod, kay kun maghigugmaay na ta, masulbad ang legal problems, masulbad sad ang moral problems. Gilingi ay mong tupad, ina sige mo higugmaay ron sa inyong balay. Ingna ko no. Masulbad gina legal o moral nga mga problema. Example, unsa may moral problem, kanang pagpangabit pananglitan. Pagpangabit, immoral man na. Kung ang nangabit, musugod naghigugma according to Jesus standard, mawagi ng iyang kabit. Nga naman, natanawa ha, higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing o sa tungo sa dire, kalag. Nya, kung nahigugma na kaana, makahunahuna gyud ka nga, wa manigitugot sa Ginoo ang pagpangabit. Muundang gyud ka. Kung tumano na natong sugua, di ba? Uy, tubag. O, di sulbad ng moral. Niya, unsa man sa illegal. Pwede man ka ikiha og bigami. Oh, mapriso man ka na. Multa pagyug ka. Niya karon kay niingon man sad higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Maghunahuna man ka, pastila ng akong asawa or ang akong bana. Ako ra ba sa ning isig katao, naguol gyud ron niya, masuko pa gyud to, nakapasuko ko niya, hunongon ko ning buhata. Oh, di sulbad sang legal. Kinsa pa may mukihan ni mog bigami nga tuwa na makagapunay gako sa imong asawa nga legal or sa imong bana nga legal. Awa mo kakuha. Nga. Gahapon nahimo ang atong public consultation, tong hearing niya. Salamat tas Ginoo nga maayo kaayo ang atong pag resulta ato, kay nakita nako nga naghigugmaay ta dinhi ang mga taga munisipyo, mga legal offices didto or officers niya, dinhi sad ang atong mga taga barangay, labi na sa atong San Vicente o sa Santa Cruz, o ang ubay-ubay gyud nga katawhan dire. Hisgotay ta dito, niabot og mga hapit 3 ka oras ang atong gikas pagpangabot hangtod sa paghisgot-hisgot. Nindot kayo ang outcome, kay ang na-come up nga mga decisions pulos gyud kaayuhan sa katawhan, dili lang sa personal, kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa barangay, kaayuhan sa kaning atong panggobyerno dire, LGU. Mo nang na-approve ang atong niatong public hearing, na-aprobahan nga maghimo ta og dako nga columbarium or columbary dinhi sa atong parokya. Nya hinoon giklaro sad to nga first step pa lang to, ana apay daghan nga mga
i-procure nga mga permits o documents nga mo approve ni anang maong kuan. Murag nahuman na ba ang unang lakang, mo man niingon sila sa panultihon, a journey of million mile or 1,000 miles begins at the first step. Humana atong first step naman ato ning i-proceed. Proceed ta? Proceed ta. Daghan namang interested sa Columbari kay matod pa sa kisa to si Ma'am Auser sa ting karpentero ba to? Katong diha niingon siya murag dali ra gyud i-approve ning Columbari kay residential area man ni dinhi. So wa gyud conflict kay kanang Columbari residence manas mga patay. So pwede ra gyud nag-itipon sa residence mga buhi. Ayan pasabot nga ang Columbari ang ibutang diha dili na kadtong lawas kung dili kuan na residyo bukog or kadtong abo unya pwede na siya gyud di kayo questionable in relation to health and environment. Pero mao lagi moagi pagita nindot kayo. So mahuman na siya ug ma-approve na magamit nato sa pagbayad nining atong yuta nga desire nga maangkon makapahimo pagita dinhi posible og kaning 5 meter nga gilapdon sa kalsada nga tawgon na natong barangay road nga molibot na gikan diri sa main road ngadto libot nga na sa interior abot pa ngadto Sasing nya balik na ri 5 meter ang atong gipangandoy ana. So nindot na kayo nya makatabang pagyud sa pag paluag sa kanang atong minteryo kay di nadaghan kay ditong magsigig punsisok duaw na mga buko kay pwede naman sila ari diri mo duaw sa ilang mga lubong. So muna makapaluag sa dihas bahak panahon nagis adlaw minatay daghan pagitag matabangan labi na mga parokya mga kabos ug labaw tanan mo'y atong gamiton gyud sa pagtukod unya niya nang nagpadayon na rog tukod pagkumpleto pagtukod yan ang Divine Mercy nga sa Archdiocesan Shrine diha sa Garing Konsolasyon. Dako kayo na siya nga project nya matubag na pinaagi nining atong proyekto karon. Gugma ang naghari nya kining atong pagbutang og gate aning kilid ubay-ubay magid aning mga nagsigig kana ganing murag ni question ba kay legal man ni siya giklaro ni Engineer Otuhan nga di gyud pwedeng alihan ang agianan na ay balaod ana bisag wala pa na gidonate sa barangay or sa syudad basta public na siya nga agianan atong alihan makihagid ta sa to mapriso tag 1 year ang nangural og pinaltihan og 5,000. Pero nakita sad ni Engineer Otuhan nga wa ta diha mo butang og gate nga wa say agianan ang publiko. Pulos na ay agianan diha og dire nya mubo rasad kaayo wa pagi masakripisyo nga mga balay kining atong gibutang nga gate nya ang ato pag yung sundan ang argumento ang mga tao makaagira gyapon gikan sa buntag hangtod sa pinakagabi. Unya punan pa ginatong argumento wala na butangi diha og padlak dili na koral maablihan ra gyud anytime kung gikinahanglan gyud nga mosulod. So sa ato pa gugma gihapon ang atong gibasihan nga before ka mo butang dinhi og gate nya ang purpose sad ana nga dili ta madisturbo panahos misa. Dako sad kay na siya nga factor natong mga Katoliko. Nakita gihapon na sa atong local government nga mga officers. Dako kayong ikatabang nga dili ta madisturbo panahon sa misa. Yan na sikit ko kay na diha. Nya gibuhatan ginatog agianan nga lapad pagyod nya daghan pagyong ang pabor ba. Ang isyu na lang gamay
kari na lang diri Loyo sa may barangay kay nipiit man og nahisgutan sa to. Mayong tag maghigugmaay sad na sila diha aron masulbad po ng kapiit diha. Gugma ra sa gyapoy gikinahanglan, dili gihapon ang pagpangisog tungod kay naay sentimento, tungod kay legal o unsa pa diha. Gugma gyud. Ana. So kanindot ana. Ako lang ning gihisgutan aron mo masayod nga kini daing gugma mohimo nig nindot kaayo nga mga kalambuan. Pero kining atong pagsigig away, kining atong pagsigig pamugos aning unsay legal makaguba gini og relasyon. Sama gud anang utang. Anang utang moingon Ginoo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. No, ana. Unsa may nindot diha? Di gyud maguba inyong mga naong. Way magubang naong way mga usab nga agianan kana ba kakita ni mos maningilay ba simang taon ang katong gipaninglan mga usab ang agianan mga guba ang naong ug imo ginang ipamugos pero sunda kay out of love di ka maningil nawa di ba bisag asa mo magkita malipayon kay mo magpadugang patong na dugangan sa nimo o di perti lipayan ang resulta kalipay. Di na magsigit ag hisgot ani nga nganong gibutang nga gate diha nya mura na kitag mangisog og maayo pero wa na to tanawa ang mga tao makaagi gihapon wa na to tanawa pagkadako sa agianan sa sakyanan nga di gyud mo matter bisan lang gadi tingalig 1 minute ang diferensya kun anhi ka moagi gamay ra jud kayo sakripisyo adi man gina sakripisyo kay biyahe maganitag ngadto sa norte sa south perting Lagyo kana pa ba dihang pila ra gina ka metros. Pero ato ginang ipamugos ang legal, mura ginagtunok. Guba yun imong naong, guba pang imong kasing-kasing, guba pag yun ang relasyon. Gahapon, indot kayo. Kay human sa mga pipila ka mga questions, ato sang napahayag, doon na nagyoy opinion nga sakto. Pwede ta makapadayon diha sa atong pagbutang o gate, nagkasinabot na taana. No? Nautunta nga ato ginang butang nga gugma kay di butang nga gugma magsigir ginagbalik-balik mao na ang inyong mga relasyon sa pamilya kanang relasyon sa pamilya ba kanang magsige kag hisgot bitaw sa niagi awa di ba abot ginang kaguba inyong relasyon kanang hisgot digid ba katong managot to ninyo gon moingon dai nang usa kano sige balik anong manam ta na balik ko sa nimo hisgotan kana wa gyud kay gugma na. Pero ang naigugma nga bisag balik-balikon pa na nimong buhat bisan pag imo pa kong patyon it cannot change my love for you ana ragyo kana ay kana belingi ako na imong tupad ing na di na ka masuko ilogon imo agianan ing na kano orang lipay kayo dito ang taga-Sasing compound kung madayon ning atong plano kay matod pa niya niingon gani in taon tong ilang leader dia Brad Ely ingon siya kung tinuod ng makasuhan din ng manira og agianan kami gisradaan nami dito wa lagi ni kaso di ba kanang nagparking anang mga agianan gisiradaan man nilang agianan wa lagi nikihara kana bang namarking niya habulan pag yun ang sakyanan diha sa gihimo na yun bang garage ang agianan gisiradaan magina nila o gatong hunaon kay ang usakawi ilamang giangkon di ila na nang gisiradaan wa lagi nikiha diha nya public road pag yun na ano di na lang ta maghilas-hilas no ako pa yung giingnan di mo malipay nga ato ning gisira ang atong gibutang nga gate diri nga tawo na lay makaagi kanang mga bata diha sa Simeon inig pamuhi ana magdakpanay na ni anhi dinhi agi bisan pag magdakpanay sila dili nagisla mabanggaan og motor kay ang motor adto man agi ngadto mga bata dinhi lingaw kay ngari agi mo nay unang benepisyo mga bata safety na at least gikan diha padung diri di na mabanggaan ang mga bata. Kaysa una magsagol ang motor ug ang bata, peligro gid matapsingan. Hazard. Ikaduha, wa nay makasodsod diha labi na magabi aron magbuhat og dautan.
Naarabay daghan din yung mga daotang elemento gapalibot nato. Kana diha potensyal kay nang lugar kay mingaw na ikagabi. May nang doon na tayo gate, kaya rung naitaw dihang pasiplatan, kani, binuang na gini, nganong nipugos og sulod. Di ba, ma-check dayo na to. Dili kayo mamiligro ang atong palibot, nakatabang po na diha sa security o sa paghunong aning pugong-pugong aning mga bisyo na himuon diha sa mga mingaw nga lugar. Nya, di ta malipay, anak. Ato paginang utingkayon, kung nahigugma ta, malipay jud kay ta ana, pero di ta mahigugma ato ginang uting kayon. So hinaut unta gugma gyud atong kuanon nya inig abot nas panahon nga mo bunga na kining atong paghigugmaay. Kun madayon na ning atong mga proyektong gisgutan, makaingon kita praise the Lord pagkanindot sa bunga sa among paghigugmaay, pagkadako sa kalambuan nga nahitabo sa among kinabuhi dinhis San Vicente o sa simbahan tungod sa among paghigugmaay. Nindot kayo, no? Sige, manindog na ta kamong naghigugmaay.